Good morning, brothers and sisters in Christ. Happy Sunday. Welcome sa atong Facebook Live online Sunday service din sa The Redeemed Christian Fellowship. Mapasalamaton kita sa atong buhi nga Dios nga gihatagan na pud kita higayon sa pagtapok dinhi sa online Sunday service nato aron sa pagsimbag, pagdayeg sa Ginoo, pagpasalamat niya kaniya sa iyang kaayo sa atong kinabuhi. Ug tugutan nato atong mga tagsa-tagsang kagalingon na atong ipaubos sa pagtuon sa iyang pulong aron ang langitong kaalam o kay balo sa Ginoo maabot ka nato aron ang iyang pulong nga gihatag nato karong adlong Domingo mahimo natong hinagiban sa tibuok semana. Mga igsoon, akong ginaawhag ang tanan sa pagduko silang ulo o piyong silang mga mata. Ginoong Dios, nagapasalamat kami ning kagabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord nga karong adlawng Domingo, O Lord God, Lord, magpadayon kami sa pagtuon sa imong pulong, O Lord God, Lord, aron mahimo kini namong hinagiban sa tibok semana. Tuguti ang imong lingit ng kaalam kay balo mo'y magauban ka namo, O Lord, sa among pagtuon sa imong pulong karong kabuntagon nga Domingo, O Lord God, tuguti nga ang imong balang dugo na imong giula dito sa cross sa Kalbaryo Ginoong Kristo may magatabog, magaprotekta kanamong tanan, O Lord God, Lord, isip imong mga anak ug mga tinubos, O Lord God, dito sa cross sa Kalbaryo. Salamat Ginoong Dios, dungog ug himaya ang ginabalig diya kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. May buntag sa makausapa. Happy Sunday sa ato ang tanan. Mga igsuon, nabalaka ba ka? Naguol ba ka? No? Sa mga panghitabo sa imong palibot karon, naapektuhan ba ka sa pandemya? Nawad-an ba kang trabaho? Nasirad-an ba ang imong opisina? Nasirad daw ba ang imong negosyo? Nalugi ba imong negosyo karong pandemya? Tungod ni ana, napuno ka sa kabalaka. O na ba kay mga kabalaka karon, mga igsuon, kung tubagon ba sa Ginoo ang imong mga pag-ampo? I-supply pa ba sa Ginoo ang imong mga pinanglanon sa matag adlaw sa imong kinabuhi? Karon pinaagi sa pagtuon nato sa iyang buhi nga pulong, atong makita karon igsuon nga wala jud tay angay ikabalaka sa atong kinabuhi. Busa igsuon, kung naa ka may Biblia dinha sa imong mga kamot or e-Bible, atong abrihan ang atong tagsa-tagsang mga Biblia dinha sa Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, magsugod kita dinha sa verse 25. Matthew chapter 6 verse 25 hangtod verse 34. Basahon nato igsuon. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is it not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Can any one of you by worrying add a single hour to your life? And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you, you of little faith? So do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first the kingdom and his righteousness, and all these things shall be given unto you. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Maigsuon, mapasalamatan kita sa Ginoo nga mandungog nato ning iyang pulong dinhi sa Matthew chapter 26 verse 25 hangtod 34, no? Kay pag pukaw niya sa atong mga tanan na mga kinabuhi nga napuno sa balantag tungod kay napektuhan kitang tanan sa pandemya. Mosugot kita sa dili na mga pipila karon sa tuwa nga naminaw nga nawad-an og trabaho or nasarado ang ilang negosyo tungod kay napektuhan sa pandemya, no? Mao gani mga igsuon, naa karon gina-file na petition dito sa wage board sa labor department nga mapatasan ang mga sweldo sa atong mga empleyado sa kantidad nga 100 pesos a day. Pero musugot kita sa dili sa realidad
kini imposible kay mahatag masin sa panahon gani nga way pandemya, dili gani nila mahatag karon pa kaya nga apektado kayo ang atong ekonomiya sa maong pandemya nga wala pa niabot ang vaccine nato dinhi sa Pilipinas. Pero igsuon, angay bata nga mabalaka? Natural lang bang mabalaka? O okay lang ba nga magsigitag ka balaka? Ang tubag ana na diri sa atong gibasa karon. Unsay sulti sa atong Ginoong Jesucristo samtang naa pa siya sa ibabaw ning kalibutan nagpadayon sa iyang ministry. Ingon siya, therefore I tell you, do not worry. Di na ta kinahanglan mabalaka about sa atong kinabuhi ning kalibutan ni. Ingon siya sa verse 25. What you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Yun siya din na. Di na kita angay mabalaka. No? Is it not life more than food and the body more than clothes? Mas importante pa ba ang sa kinabuhi ang pagkaon o ang kung sa atong suoton? Yun siya din na. Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in the barns, and yet your heavenly Father feeds them. Tanawa ang mga langgam diya sa kawanangan, no? Na naglupad-lupad, no? Nagpugas ba sila? Nag-ani ba sila? No? Nananom ba sila? But still, unsay gibuhat sa atong buhi nga Dios, aron dili kita mabalaka, iulagwayan kita aning langgam, no? Nga gipakaon ga sila sa Ginoo. Ngayon pa siya diri, they do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. So, are you not much more than valuable than they? Di ba ka mas importante ka sa langgam? Igsuon kung nabalaka ka, kung tan-aw nimo sa imong kagalingon karon, wala na kay pulos, wala na jud kay kapaingnan, ayaw tuuhi na, kay bakak ka na sa kaaway. Ang mensahe karon sa Ginoo sa imong kinabuhi, nga dili ka na dapat mabalaka, di ka mag-give up sa iyong pagkinabuhi karon. Yan siya, you are much more valuable sa tanang butang ning kalibutanan ni. No, timani binuhat ta sa Ginoo. No? Sama sa iyang lagway ug wangya siksod mo na importante ka labaw sa tanan sa iyang mga binuhat. So di na kaangay mabalaka igsuon. Iyong pagdiri sa verse 27. Can any one of you by worrying add a single hour of your life? Madugangan ba og isa ka adlaw ang atong kinabuhi kung magsigit kitag kabalaka or di, mabawasan hinuon tungod kay manigulang ta, tungod sa stress, tungod sa kabalaka na atong ginapuyan permanente igsuon. So ang mensahe sa imo sa Ginoo igsuon, unang punto karon igsuon, panghawiri sa imong kinabuhi karon nga importante ka sa Ginoo. You are much more valuable. No, importante ka dinha sa masin unsa valuable dinha sa masin unsang mga butang ning kalibutan na importante ka sa Ginoo. Mo nang first point karon nga atong panghawiran nga dili ta angay mabalaka basi unsa man atong gatubang karon kay importante ka sa Ginoo ug andam ang Ginoo mo pakaon mo provide sa imong panginahanglan karon igsuon. No, ako mismo makaingon ko igsuon nabot punto sa akong kinabuhi nga mag-uul pug ko, pero akong painumduman permanente akong kagalingon sama sa ginasulti permanente ni Pastora Lenlen Gamaya sa atong senior pastor din sa TRCC Manay. And siya pag naagani mga atake sa kaaway, mga bakak sa kaaway, kinanglan kabalud gyud dayon ta mo kambyada ug ang pamaagi ani sa pagkambyada mobalik gyud ta sa pag-ampo o pagtuon sa pulong sa Ginoo aron mainumduman nato kung unsa ang mga gipamulong ni Ginoong Jesucristo sa tuwa. So igsuon, unang punto sa imong kinabuhi karon aron mawala imong kabalaka, timani God will provide, mas importante pa ka sa tanang butang ning kalibutanan ni. So gunitin na ingna imong kagalingon, importante ko sa Ginoo. No? Importante ko labaw sa tanang butang nga naa ning kalibutanan ni, importante ko din na atubangan sa Ginoo. Muna dili na ko tugutan ang akong kinabuhi ingna karon nga mabawasan maski isa ka oras lang sa akong kinabuhi karon mabawasan tungod lang aning kabalaka. So wala na iluna ang kabalaka sa imong kinabuhi karon kay importante ka sa Ginoo. Padayon ta dinha sa verse 28. And why do you worry about your clothes?
See how the flowers of the field grow, they do not labor or spin, yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will He not much more clothe you, you of little faith? No? Kini pud usahay pud no, kanang mga wa na tay suoton kay nang dagko na ta, kay kasagaran sa tuwa ang uban nang dagko kay during lockdown wala nang pud tay gibuhat, nang sigil lang pud tagkaon, so nang dagko na pud taon ta. So isa po na sa rason nganong ang problema ang sinina, no, kay wa na maigo nato napoy uban, no, tungod kay wa na kaadto mall kay na lockdown, no, wa na pud kapalit og sinina, wala na siya bag-ong sinina, na problema na marog asa biya mo suroy nga kuan biha, dili man angayan karon magsuroy kay delikado pa man tungod ani nga pagkuyanap sa coronavirus. Napoy uban kay makakita sa ubang silingan nga naay bag-ong sinina, maguol mas, no, maguol hinuon, masiguna-una nga unsaon ako pagpalit og ana, no, wa pa man koy budget karon, so perti jud kaayo, no. So timani igsuon dili din nato angay nang ikabalaka kung unsa atong suoton, no, kay timan igsuon kung imong self identity nadya sa Ginoo, no, dili kinahanglan magdepende na sa imong unsa imong suoton, no, kay ang timan-an nimo nga binuhat ta sa Ginoo in His own image and likeness. So ang maglow sa ato atong naong, dili ang maglow sa ato kung unsa atong suoton. So dili kinahanglan branded imong suoton, pero para sa uban nga nagsuot og branded nga nay kapasidad, pwede mo padayon og suot ni ana, no, at as long as wala ka nag-compromise sa kabubuton sa Ginoo, wa ka nisupak, no, o wa ka gitamakan nga tao, padayon imo nang katungod o grasya na sa Ginoo naghatag sa imo nga na makasuot ka ana na mga branded o masiunsa na mga sinina nga angayan sa imo. Pero timani dili ang sinina ang importante ang himaya sa Ginoo nga makita sa imo. Kay masiunsa pa na ka branded ang imong sinina, ang imong mga suoton, imong mga kabtangan, kung wala ang himaya sa Ginoo, wala gyapon ay pulos, no, kay sa ibabaw ng kibutan. So dili importante na igsuon kung unsa imong ginasuot ka o kung branded ba na o dili, okay ba na o dili. Basta importante karon sa Ginoo timan nga God will provide, no, ay kabalaka ana in His time ang tanan mga igsuon. Ayaw kabuta ang dituon nga di pa nimo makabuot karon, kay naay tamang taknang panahon nga ihatag sa Ginoo ang tanan niyang provision na mamangha na lang ka. So ay kabalaka kung wa ka na uso karon sa na wala ka what I mean sa pasabot na wala ka nakasabay karon sa uso, sa trend karon, sa fashion karon 2021, ay kabalaka kay ang Ginoo maghatag diya kanimo kay sama sa Ginoo nini. Gilagwan niya sa verse 28 hantod sa verse 29 o sa 30 and sa why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. Ana gani, di ba? Batiga si King Solomon, wala gyud ka-experience ani giun sa pag sinina sa Ginoo ang field with the flowers, di ba? So ay kabalaka, no? Kisa may balikod ka nato dito sa verse 26 yun siya. You are much more valuable kaysa aning mga butanga. So mas importante ka sa Ginoo kaysa sa mga sinina, no? Pero ay kabalaka dili lagi ay timan ay manigsuon, God will provide, no? And then padayon kita sa verse 31, balikan pa nato day ang bago ta mo adto sa verse 31, yung say you of little faith, no? Tungod lang sa sinina manggod, tungod sa mga suluton, tungod sa mga kabtangan nato nga wala ta mawad-an din ta og pagtuo sa Ginoo nang tin ang Ginoo mo provide ni ini, no? Maghulat lang ta, no? Nakoy experience, no, pagsugod nako sa The Redeemed Christian Fellowship dinhi sa atong simbahan, naman tay ginatawag na Encounter God Retreat o isa sa ato ang proseso sa ato ang Encounter God Retreat, no? O pag makahuman ka niini, natay ginatawag na life class nato, o sa life class nato na klase
gitudluan ang matag estudyante sa tong life class na mo-undergo og EGR, then mo proceed sa life class na magbuhat og dream notebook, no? O dito sa dream notebook, mga igsuon, akong gisulat ang tanan ng kong mga pangandoy sa kinabuhi. Gisulat nako dito ang oras ug adlaw ug tuig sa akong pagpangayo ato sa Ginoo, no? Kay musugod kag sa dili igsuon, no? Niabot po ko sa punto sa akong kinabuhi nga sa akong pagkabatan-on nga wala pug kasabay sa uso, sa kung sa uso sa mga batan-on, wala pug ko ka-experience, no? Dili man may anak ka well off o di man ko may kwartahan, no? Although akong ginikanan akong parents nako nanginabuhi gyud og tarong o napakaon jud mi nilag maayo og napa-eskwelahan mi nila o sa mga maayong na mga eskwelahan. So salamat sa Ginoo no nga natudluan ta ni atong sa life group sa atong ginatawag nato na life class nga magbuhat og kining dream notebook o mga igsuon. Dito jud nakita nako karong panahon na tanan akong gipangayo nga naa dito sa ako ang dream notebook gihatag jud sa Ginoo, no? Salamat jud sa atong buhi nga Dios nga tinuod jud ni iyang pulong, no? Nga pag di kita dapat mawad-an sa atong pagtuo sa Ginoo, no? Dili na to dapat i-level up nato ang atong pagtuo sa Ginoo, no? Karong panahon na nga nata sa crisis, mas the more nato labanan og pagtuo sa Ginoo ang mga panghitabo sa atong palibot, no? Mas palalumon na to itong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Sa unsang pamaagi, pinagi sa pag-focus sa pulong sa Ginoo sa pag-ampo, dili kay sa pagsigi og tutok sa mga problema sa kinabuhi na muhatag lamang nato og kabalakas itong kinabuhi na mahimo na hinon ma-out of focus na ta sa itong kinabuhi. Gani, katong nilabay ng mga adlaw, testimonya ko nga niabot po sa punto sa akong kinabuhi tungod sa kabalaka sa mga panginahanglan sa atong kinabuhi, na out of focus, almost na out of focus punta, no? So salamat jud sa Ginoo pag once nga na gigugma ka sa Ginoo, tinuod jud iyang pulong nga He will never leave you nor forsake you. Birahon jud kag balik sa Ginoo dinha sa iyaha nga sa iyang kiliran. So mga igsuon, ayong kabalaka kung unsa mga butang ang wala sa imong karon kay ang Ginoo maga-provide niya na. Ug di natutugutan nga atong pagtuo tungod lamang aning mga butangan ni mo gamay, no? But instead ato ang palanumon o pakusgon ang atong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Madayon ta dinha sa verse 31. So do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. So may igsuon karon panghawiri ni. Una, panghawiri nga importante ka sa Ginoo. Muna, dapat mawala na hinay-hinay imong kabalaka karon. Ang ikaduhang na punto, igsuon dili importante kung wala ka nasabay karon sa uso, no? Kay timan-i ang Ginoo mo'y mo-supply sa imong pagpanginahanglan. Ingon diya sa diri, the fathers, your heavenly fathers know that you need them. Tanan ni gikinahanglan nato kabalo ang Ginoo. Wala ni natago, wala ni na sekreto sa Ginoo, no? Tanan nato panginahanglan natong pagkaon, natong puloy-anan, ang tanan mga needs nato mga igsuon nakita ni sa Ginoo o iyan ning i-provide sa tamang tak ng panahon igsoon. So dili mo pasabot kay katong ako ang dream notebook nga tanan dayon to natubag dayon sa isa ka adlaw, sa isa ka semana na specific, nagsabay-sabay tanan sa kabulan sa kadili. Nahimo to siyang proseso o gigamit to sa Ginoo siya nga nahimo siyang kining stepping stone nako aron mo palalom pa akong pagtuog pagsalig sa Ginoo, no? So igsuon ay kabalaka kay mas importante ka sa Ginoo ug timan-i nasayod ang Ginoo sa imuha o sa kuang mga panginahanglanon, mga igsuon. Unsay gusto sa Ginoo, mga igsuon, nga buhaton nato instead na mabalaka ta. Una, ato hinumduman importante ta sa iya. Ikaduha, atong mahinumduman nga
nakita ni sa Ginoo ang atong panginahanglanon ug iya ning i-provide. Ug ang pinakaimportante ang ikatulong na bahin nga gusto niyang ato ang panghawiran ug buhaton sa atong kinabuhi aron dili na kita magpuyo sa kinabuhi nga puno sa kabalaka. Niyon siya dinhi sa verse 33. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given to you. Maigsoon, ang gusto sa Ginoo, instead na mabalaka ta, instead na mag-focus ta sa mga butang diri sa kalibutan ni nga makabawas sinon sa ato ang sa atong kinabuhi o maka-stress sa tua o makatigulang, makahatag sa atong sakit igsuon, maka-out of focus sa atong igsuon tungod anang kabalaka nato sa mga panginahanglanon nato sa adlaw-adlaw. Ang gusto sa Ginoo na fokusan nato sa na ikatulong punto karon, aside atong hinumduman sa atong kagalingon, importante ta sa Ginoo. God will provide, no, ug kay nasayod siya katong panginahanglan. Gusto sa Ginoo, importante sa tanan nga mo seek first to His kingdom. Seek His kingdom. Sa unsang paagi nato mag-isik ang iyang kingdom? Una, dawaton nato ang iyang pagkaginoo og Dios sa atong kinabuhi. Nga siya ang mugiya sa tuwa, siya ang mutimon sa tuwa sa atong adlaw-adlaw nga buluhaton, no? Muna ang atong dapat buhaton. Seek first the kingdom of God. Unsa ang pangiyong kingdom igsuon but asawat na naghari, na nanguna, ngay nangulo dinhan napita. So tuguti ang imong kagalingon igsuon kung niabot man sa punto sa imong kinabuhi nga ikaw na lang nagbuot-buot. Tungod sa imong pagbuot-buot sa imong kinabuhi napuno kag kabalaka igsuon. Tuguti imong kagalingon karon sama sa giingon sa verse 33 sa Matthew chapter 6. Seek first the kingdom of God. Seek first the kingdom of God. Sa unsang paagi ang imong kagalingon isurrender o balik dia sa Ginoo ug himua siya Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi aron siya ang mugiya sa imuha sa matag adlaw sa imong kinabuhi aron ang mga kabalaka sa kinabuhi mawala o ang mga challenges sa kinabuhi imong malabangan nga victorious ka sa adlaw-adlaw sa imong kinabuhi kay tungod ang Ginoong Dios ang mo'y hari sa imong kinabuhi kay nabilong ka sa iyang kingdom, sa iyang gingharian. Dili sa relihiyon, dili sa maski unsang sekta ka dapat mabilong, no? Dili imong relihiyon ang atong gisgutan dinhi. Ang imong relasyon sa Ginoo. Kumusta? Siya ba imong Ginoo ug hari sa imong kinabuhi? Kay basig mo na hisay kahinungdan karon nganong napuno ka sa kabalaka tungod kay dili na ang Dios, ang Ginoong Dios mo'y Ginoo ug hari sa imong kinabuhi. So, igsuon, balik sa Ginoo. Ang Ginoo mahigugmaon. Ang Ginoo puno sa grasya, no? Andam siyang mudawat kanimo aron mabilong ka sa iyang gingharian. Aron pagharian niya ang imong mga panghunahuna o imong mga pagbati. Aron mawala ang paghari sa kabalaka sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing. Tuguti si Ginoong Jesucristo niya mong abot di na sa imong kasing-kasing o maghari siya sa imong kinabuhi aron ang tanang mga kabalaka sa imong kinabuhi masiun sa may challenge sa imong abuton makaya nimo tungod kay naa ang paghari sa Ginoo sa iyang gingharian din na sa imong kinabuhi. Og sunod igsoon ngon siya diri, seek also His righteousness. Igsuon, tuguti igsuon ng imong mga pamaagi karon in a righteous way para sa pagsulbad sa mga problema igsuon sa mga kabalaka sa kinabuhi, no, sa mga pagpanginahanglanon nato karon sa dihang moatubang kita sa mga pagsulay sa atong kinabuhi dili nato tugutan na makompromiso kita na mawala ang righteousness sa tuwa para lang masulbad ang atong mga problema igsuon aron mawala ang mga kabalaka mo kompromiso ta mabuhat ang dautan sukwahi sa prinsipyo sa Ginoo. Timan ni igsuon, dili ka na mahimong solusyon. Ako mismo naka-experience ako og daghan na sa tuwa o pipila sa tuwa sa The Redeemed Christian Fellowship. Naka-experience pod og gining ni kompromiso, no? Wala ni tuman sa standard sa Ginoo, sa righteousness sa Ginoo. Kay gusto lagi shortcut. Abig ma-resolve ang problema, na-resolve kadali. Pero pag-abot sa unahan, nadublihan pa ang sitwasyon, nadubli ang problema.
So naguol na pagbalik. So timani igsuon ang kasulbaran sa atong mga pagsulay, mga challenges sa atong kinabuhi karon dili sa pagtugot sa pagkuhag mga solusyon nga makompromiso kung unsang prinsipyo sa Ginoo nga ginsulti niya, ginatulo niya sa sa Biblia, but instead atong panghawiran ang righteousness niya sa Ginoo, mas unsa pa no ang mahitabo sa atong kinabuhi igsoon timani kay importante ka sa Ginoo og nakita sa Ginoo nasayod ang Ginoo ng Hesukristo nato kung unsa atong Panginoon. So what tay angay ikabalaka nga kung dili ni dayon masulbad atong problema. Tugutan nato ang righteousness, ang matuod, ang matarong mo'y matuman. So pasagdan nato na ang kamot sa Ginoo mo'y mamuhat sa atong tagsa-tagsan kinabuhi. Aron kita magpabilin nga ilalum sa paghari sa Ginoo o pag nagkinabuhi in His righteousness. Kay unsa iyang sulti diri? Pag-unahon nato ang iyang gingharian sa pagpangita. Ug unahon jud nato kanunay ang iyang prinsipyo, ang righteousness sa atong kinabuhi despite sa masiunsang challenges na ato ang atubangon sa atong kinabuhi. Unsa iyang gisulti diri sa verse 33? And all these things will be given to you as well. Ang tanan igadungag lamang sa Ginoo. Igsuon, mawala lamang ang atong mga kabalaka dina sa atong kinabuhi. Kung una, sa tanan, pahinumduman nato itong kagalingon na importante ta sa Ginoo. Ikaduha, na pahinumduman nato itong kagalingon nga nasayod ang Ginoo sa atong mga pagpanginlanon. Ikatulo, igsuon, kung himuon nato nga isig ang iyang kingdom, tugutan nato nga siya maghari sa atong kinabuhi igsuon. Ug ang ikaupat igsuon, atong barugan ang prinsipyo sa Dios, ang righteousness sa Ginoo, maski unsa pa man hagit sa kinabuhi, magpabilin kita sa righteousness sa Ginoo, sa prinsipyo na ginatudlo sa sa Ginoo dinhi sa iyang pulong sa Biblia. Ug timani igsuon, ang saad sa Ginoo ningon siya diri, all these things shall be added unto you. Una, timani igsuon, God will provide sa tanan natong panginahanglanon, sa atong mga needs nato, sa pagkaon, sa sinina, sa mga baryanan sa bill, sa imong mga utang. Maski nagkamali man ka o pangutang tong una, karon tuguti ang Ginoo, pinaagi sa pagsalig sa iya naligon nga siya imong Ginoo Dios imong kinabuhi, nga siya mo provide, nga siya mo resolba, no? Dili ang tao ang mo resolba sa imuha, no? Dili ang masiunsang butang ning kalibutanan ni ang makapawala sa imong kabalaka sa mga butang ning kalibutan. Kay magbalik-balik yun na igsuod ang mga kabalaka sa kinabuhi kung dili nimo paharion ang Ginoo sa imong kinabuhi o dili ta magbuhat o matarong sa atong kinabuhi subay sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Timan igsuon, God will provide and all these things shall be added unto you. Worry not, for God says to you that you are more valuable than the birds in the sky. O masing sa unsa pang butangan ning kalibutanan ni, di ka angay mabalaka igsuon kung sa imong atubangon, kay ang Ginoong Dios na mo'y naghari sa imuha nga nagpakamatay dito sa cross Calvary sa katulong kaadlaw na banhaw, mooy mo provide sa tanan ning panginahanglan ug igadungag niya ang tanan nimong panginahanglanon pa nga wa nimo gi-expect na buot sa imong kinabuhi. May I say this, kining all these things shall be added unto you. Ituan nako nga kini mo ni ang mga wants sa atong kinabuhi, kana mga extraordinary na o mga extra things na sa atong kinabuhi, kay kabalo man ka nga ang Ginoo mo provide jud sa atong mga needs. O dili lang sa atong needs, pati po sa atong mga dreams, sa atong mga wants sa atong kinabuhi. Kay katong kasagaran nga naa dito sa ako ang dream notebook mga igsoon, kasagaran itong mga wants to sa akong kinabuhi. Pero grabe din ang Ginoo, in His time ang tanan gi-provide ang Ginoo. Pero igsoon, balikan ko, worry not, kay importante ka atubangan sa Ginoo ug nakita sa Ginoo ang imong panginahanglanon ug gusto sa Ginoo igsoon na parion nimo siya sa imong kinabuhi ug magpuyo kita in righteousness, kay ang tanan igadungag lamang diya kanimo. Maigsuon, tuguti nga karong tibok semana gikan Lunes hangtod Sabado
nga magmadaugon ka ilalom sa pagdumala sa atong buhi nga Dios. Ug tuguti imong kagalingon igsuon kung wala pa kay life group, wala ka nabilong sa life group, tuguti ang imong kagalingon kay mo kani unang ang igsuon nga mabilong ka sa gingharian sa Ginoo, sa pamilya sa Dios, pinaagi sa pagtugot sa imong kagalingon nga makonekta sa mga life group or Bible study nga kung diin duol sa imong dapit karon, or kung naaman ginatawag tay online life group na ginaimbita ka, tuguti imong kagalingon nga isubmitar kini aron masugdan nimo o ma-experience nimo ang kinabuhi nga walay kabalaka tungod kay ang Ginoong buhi nga Dios mo'y nagahari sa imong kinabuhi nga mosupply sa imong tanang panginahanglan. God bless us all, brothers and sisters in Christ. Daghang salamat. Ako mga pag-ampo nga kamo tanan, kitang tanan magmadaugon sa atong kinabuhi ug atong ihugyaw ang kamaayo ug paghigugma sa Ginoo sa tibok natong kinabuhi. Magampo kitang tanan. Ginoong Diyos, nagpasalamat kami sa imong pulong, O Lord God, Lord. Tuguti, O Lord God, Lord, na ikaw ang among buhing Diyos na gamhanan, O Lord God, Lord. Nga mo'y mo padayon sa mga, O Lord God, Lord, sa pagpahinumdum sa imong pulong, O Lord God, Lord. Tuguti, O Lord God, Lord, nga imong pulong na buhi karon, O Lord God, magpahinumdum ka namo, O Lord God, Lord, nga di na kami angay mabalaka, O Lord God, Lord God, kay sama sa giingon sa imong pulong, O Lord God, Lord, din sa Matthew chapter 26, verse 34, therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own, O Lord God, Lord. O Lord, amo ning mapuy-an, O Lord God, Lord. Tungod kay gitapos na nimo ning tanan dito sa cross sa Calvary, O Lord God. Uwa na mi angay ikabalaka sa among kinabuhi, O Lord God. Lord, tuguti, O Lord God, Lord, nga ikaw, O Lord God, Lord, ang among buhing Dios nga nagpahinumdum ka namo, nga importante midya kanimo, o nakita nimo among pagpanginahanglanon, O Lord God, Lord, o gusto nimo, O Lord God, Lord, na maghari ka sa among kinabuhi, O Lord God, Lord, o mapuyo kami in righteousness, O Lord God, Lord, kay ang tanan igadungag lamang kanimo, O Lord, nimo, O Lord God, sa among tagsa-tagsang kinabuhi. Salamat, Lord, Lord, nga ang bendisyon sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo magauban ka namo, O Lord God, Lord, ning tibok simana sa among kinabuhi, O Lord God, Lord. Dungog himaya among ginabalik niya kanimo sa tanang mga katubangan sa mga pag-ampo. In Jesus' name we pray. Amen. Happy Sunday once again, o daghang salamat mga igsuon. Ang Ginoong Dios magapanalangin sa matag sa kanato o padayon kita sa pagtuon diya sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi, ikaw ug ako wala na angay ikabalaka tungod kay naghari na si Ginoong Kristo sa atong kinabuhi ug kita nagkinabuhi dinha sa matarong. Igsoon, importante ka sa Ginoo ug nasayod ang Ginoo sa imong pagpanginahanglan ug wala kay laing buhaton kundi ang mapaduol kaniya. God bless us all and happy Sunday. Daghang salamat. God bless us all.